Tinuod ba nga patas ra ang balaod sa dato ug pobre? Ningon ang atoang fundamental law, ang atoa mismo nga 1987 Constitution nga maoy Biblia sa tanang balaod dinhi sa Pilipinas. Ang Article 3, Section 1 naghisgot og equal protection. Nga ikaw, dato o pobre, dunay fair o equal nga treatment sa atuang balaod. Makwartahan ka o kabos kaayo nga pagkatao, ang balaod parihas ra nga i-apply dinha ninyo. Samtang ang Article 2, Section 10 sa atuang 1987 Constitution naghisgot usab og social justice. Nga ang hustisya o ang kaangayan para sa tanan, madato ka man o pobre. Mutuo mo niana ang tubag, ang atuang balaod mao'y nisulti nga equal ang treatment ngadto sa matag tao, dato man o pobre. Kana mao'y nasuwat sa mga libro sa atuang balaod. Pero kumusta ang enforcement o ang implementation sa atuang balaod? Tinuod kaha nga patas ra ang balaod para sa dato og pobre? Now, ingon ani, og ang dato mao'y makasuhan, duna gayud siya'y bintaha ikumparar sa pobre. Ngano? Ang dato sangkap sa mga resources sa gikinahanglan nga pamaagi pagdipinsa ngadto niya. Ang dato sagad taas og edukasyon. Nahibaw siya og unsay basic sa atuang pamalaod. Ug duna siya'y malibgan, sayon ra niyang ikonsulta ngadto sa iyahang abogado ug maghisgot og kalibog sa balaod. Ang pobre, ang uban gani maglisod man og human og elementarya. Basic sa balaod, wa kayo kahibaw. Hibaw man gani, wa gyud kay matungkad tungod kay minus ra ang edukasyon. Ikaduha, ug ang dato gani maoy makakaso, maka-afford siya og abogado di kampanilya. Sa panahon nga dunay kaso batok niya, ang dato pwede nga mo-hire og sobra sa usa ka abogado. Mahimong mo-hire siya duha, tulo, o mas labaw pa nga mga private lawyers nga tan-aw niya dunay igo nga kapabilidad pag panalipod niya. Pero ang pobre gani ang makakaso, natural ang ato ang balaod mohatag mangyod og abogado ngadto sa abogado sa mga gitawag og indigent
nga mga akusado sa gitawag og labihan kakabus o underprivileged nga mga napasakaan og kaso ug naatay abogado sa gobyerno under sa Public Attorney's Office PAO. Ang pobre kon makakaso do na siya usa ka abogado gikan sa PAO. Pero kung ang dato gani dili makontento og usara ka abogado, kinahanglan daghan ang iyang abogado para lig-on ang depensa. Ug lakip sa mahinungdanon kayong kalainan sa dato og pobre ug mao ni ang buhi nga kamatuoran kay ang dato dunay taas nga impluensya ngadto sa taas nga mga opisyal sa atuang pangagamhanan. Ikumparar sa pobre, subo nga tanawon ug maosay sagad nga nasinati sa mga kabus nga musud gani sila ngadto sa buhatan sa gobyerno. Ang uban sika-sikaan dili tarungon og atiman kay lagi ang tsinilas wa nagpares. Pero dato sa porma palang daan tarungon gayud og atiman. Labi na og dunay escort nga mga abogado nga manalipod sa dato sa panahon nga dunay mga legal nga makahulga ngadto niya. Now, ato kining ika-relate sa atoa karon nga mga panghitabo. Ang atong nasod nga Pilipinas na uyog sa daghan kaayo nga mga scam. Ning atoang modernong panahon sa politika, sugda nato kang kanhi Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Adunay fertilizer fund scam. Anomalya sa abuno. Panahon ni Pinoy, pork barrel scam. Panahon ni Duterte, PhilHealth scam. Panahon karon ni BBM, flood control project scam. Kadaghan ba sa mga scam? O ang nasod nga Pilipinas gilubog na ug maayo sa utang. Gilumos ug maayo ang mga magubuhis sa sobrang kalisod. Tuok na ug maayo sa daghang buhis. Naglisod na kita. Kita nga naghigwaos sa tumang kalisod. Gitumban pagyud og maayo ang ato ang liog aron mo samot kalisod. Unsa man ni ang ato ang paghitabo karon? Ato bang i-repeat ang history? Doon na ba'y mga dato o influensyado nga mga tao nga napriso sa fertilizer fund scam? Doon na ba'y nga priso nga mga influensyado nga mga tao sa pork barrel scam? Doon na ba'y nasud sa rihas nga mga influensyado nga mga tao sa PhilHealth scam? Karon kining flood control project scam. Ang kanunay mabantang sa kontrobersiya ang mga kontraktor nga naapil sa gidudahan nga mga anomaluso, substandard, o mga ghost flood control project.
kinira kaha sila. Asa di ay ang ilahang mga mastermind? Kining mga kontraktor karon nga mao nagsigig atubang sa inquiry sa Kongreso, gilabhan og mayong kasaba, gipagkauwawan og maayo, gipang himaraot o gihukma na sa public opinion nga sad-an. Nganong isog ni sila kayo nga mohimo og pagpangkurap kung nang kurap man, pagpang bunal sa mga proyekto nga para unta makatabang aron mapanalipdan ang katawhan batok sa lunop ug baha. Sila ra gyud kaha. Asa di ang ilahang mga mastermind? Asa di ay ang mga politiko nga ilahang kakonsabo? Laktod nga pagkasulti, sila lang ron ang naasdang og maayo sa kontrobersiya, apan ang ilahang mga mastermind naara, nagpitok-pitok lang ang mata, nagkibot-kibot lang ang bakba, nagpalimpyo-limpyo, kinsa man ay mga tawhana, mga priso sab kaha ni sila. Ug hutno nig priso kini mga gipang tudlo nga mga kontraktor nga sumapa na apil sa anumaluso nga flood control project. Igo na ba ni? Para mahatagan og hustisya ang katawhan nga Pilipino nga gilumsan og mayo sa lunop og grabing pagbaha. Unsay dangatan sa nasod nga Pilipinas? Dili ka sama sa nahitabo sa nangagi nga mga scam. Ang nga priso mao lang ang mga gipanggamit o ang gipangpaon sa mga dagkong anomalya sa korupsyon. Mga kontraktor nga nibahog og mayos korupsyon, mao ba lang ang prisuhon og librehon og himuong kanunay gawasnon ang mga hari og rayna sa korupsyon?